Grabe, inita sa mo. Ay, ito kayo. Ut lang, ay. Grabe, masindot na lang yung naay payag diri kay. Pati hangin kay diri ba? Ari ko matog niya eh. Grabe, inita dito sulod sa mo, maratag mapasok. Ay, laaya eh. Ya, ito kayo. Paniya sa mangga. Gusto walay kan disco gabi ito siya. Wala mo yung disco. Ako iyab sa duwa sa disco. Ning disco mo uyab uy. Pag sure dila, ay nga wala siya mag-disco. Ning disco lagi. Ning disco lagi babay sa. Ala, ang iyang giingon ako. Ay nagsabot ning duha nga di mi manisco. Ya mo to siya nagmobile mara siya kauban sa iyang Klaro barkada. ka sa duha na ko ka-ice oh. Klaro kayo. Nakita niyo sa duha ka ice Oh, mo? oh. Siya gito. Lagi babay sa. Good night pa magayon siya nako alas 8. Oh, mo na to. Neto na to siya. Largo na to siya guru. Siya mo dito akong nakitaan. Yes, tinaw dyan ang biso dyan ka makaklos. Oh, wala dyan bes. Pag sure dyan ka. Magkat yung tawhanan mo. Pag ting baka kung yung tawhanan. Ya sa'yo plano ni mo. Ito na ko, bukbukon na ko. Tinaw magkalabis. Sino? Lagi Dyan ka maka. Wala. Sure. Oh, Pila ka percent? 100. Ano na rin? Naglag tawhanan. Panik-panikan yung tawhanan. Ibili niya mong gabi sa kamukha. Ayaw, ako ani. Palit imo. Ang di ni siya mo. Hindi ko gananan niya eh. Ito na ko. Pagkabaka ko. Ano ba ka dito? Di siya mo disco. Nagsabot na mi doon. Nag-disco Pinagunay lagi siya. Ano siya yung go besh! Go besh! Ay, wait lang. Anang, bes. Imo na lang yung mangga. Salamat ka sa pagsulti ha. Muna, pinabusda ka kamakatag og mangga besh. Salamat ka magsulti kay Aduno ko kung yung pula tahon nagtuto wala. Ah, sige. Salamat. Sige, sala. Ay, nasa guys, ito tagamay. Ayun na, besh kayo. Wala ba nagatan yun? Pwede mo mga Sige na, sige. Wow! Tahon nagtuto tawahan na lagi awang. Ingawa gabi. Naghahanap yung chicks gabi igit na ubok mo pare sa kubuli. Klase mo to. Basta ay na po tukbok ba. Ingawa gabi idis ko. Meron lang to kay nakarasog din nindo ang upaw nga nagbibing marathon mi. Alat ni dai. Ba, uya mo. Check! Oy! Ha? Nalagi ka lang. Naako. Kay galagot ka sa unay bawaan. Ano man? Usa ka ni Ay, wala. pamangka ka. Tubagad tarong og sakto. Lumabot ka. Ay, mari makatana ha. Dali. Oh. Sa Okay, sabids. Hey! Ra! Sabids! Ka! Sabids ulit! lagot ko. Ano man? Iyo kay masumbagan di kalong. Mas bago mo mo. Unsa gisulti sa ako, amiga? Ako amiga nga, nakit-an ka niyang yung disco. Nagsabot ang doon, adita mo disco. Saan na ko? Ikaw na dito nag-disco ha? Di ba nahingon ko mo magbumi marathon ni? Hindi ba upaw? Mo bimaraton? Nakit-an ka sa umbarkada, duwa ka ice ha, duwa ka ice kanina, duwa ka ice kanina, duwa ka ice. Katoy mong barkada. Butbuton gito. Kasi siya rin yung isko niya nalito. Hubog na ay. Ako barkada pa'y butbuton, ha? Barkada pa? Kasi nahubog imong barkada. Oo niya. Ang pananaw niya kay ako na siguro yung pananaw ato. Kisa may kuyog mo sa diskuhan. Sige. Usa kasi ko yun. Kisa kuyog mo diskuhan? Sana wala lagi kung isko nagbumi marathon lagi ni upaw. Maraton? Sige, tawaga si Upaw. Tawagan ako si Upaw. Tawaga si Upaw, pero ayog sabahan na ako sa taimong takad. Ha? Ayog sabahan na ako. Imong iyab ha? Ha? Ikaw ka. Sulti ka. Booking na ka na. Makak na ka ha? Sige. Okay. Tawagan na. Ba't ikaw? I-loudspeak ha? Oh, i-loudspeak. Oh, sige. Okay. Tawag ko si Jerry. Kapag ko talaga kasabi sa bitaw mo. Sana all. Hello, bro! Yeah. What's up, bro? Nga wala to itong disco, no? Pulihon! Wait lang. Bunihon. Bunihon man. Di, nga namin, tawagan ko sa akin na muna. Sumugon ako sa mga bunihon na, bunihon. Ikaw mo tayo bunihon sa una. Dili, balay naman niya. Natakdan siya. Ang natakdan. Ang bali na niya, mga bunihon sa akin. Isa problem. Dugay yung gudagato pag ng amigo ni mo. Bunihon! Asa man?
Wala gitingog. Awa. Bunyo to. Awa, wala. Dili kay usay kay busy man gud na sagot. Wala tugay ka katubag. Dili usay kay busy man sagot kay usay manglawag sa manok, usay kay pagkuan ba daghan kini siya kuan. Dagan. Wala busy kina nga tao siya. Wala yun. Oh, wala. Oo. Oh, wala. Dugay kayo, dugay. Pati dugay yung oh. Oh ni. Oh, wala. Bro, tanawa. Sinsa kay bro nga. Nadugay to naglaw ko manok ko. Tari ra ba to nagugma? Sa gito pagkatanan mo bro. Di magubunay yung broy. Ka mga broy. Bunihong. Bunihong. Ini Asa ka dito gabi, bro? Katula na, uy! oh, si Katol bro. Si Katol. Wait lang, anong kata naman na? Titingnan ibig siya. Oo, nagbubi maraton ta to. Oh, Nagbubi maraton ta. ba? Ubi maraton. Nag-ubi maraton na kami. Oh, dahil sa kumutanan mo na eh. Mungutanan pa ka. Bakit na siya eh? Mulang migo? Di ba? Pag buman na itong ubi maraton, bro, asa din na ni Adto. Kukuta sa na mo ha, yung bun bro. Kukutol. Kukutol. Di nga na, ito sumugod mo na ako sa kukuta sa na, bro. Ice cream ta bro. Bro, nag-ice cream sa nag-ice cream ta. Ba? Oh. Ice cream. Nag-ice cream. Pag buman nag-ice cream, bro, asa din ta pag buman nag-ice cream. Pag umana to, nag-ice cream. Ngunit naman tatag sa iyo. Nanguli lang eh. Pag buman. Yeah, asa ba kayo pwede siya? Salamat kay bro. Ambi-ambi niya. Pagpagtawa bro, kay mag-email ba ko utang bro? Magaling kang Sabi sila ba ko? Nga, saan ka uban ako anan? Sila rin, salig rin ba to sila sa ako ang pag-alsa na ko? Ambi niya. May lang makagano ba kasing manok-manok, dra. Di bro, Diba? Di ba tayo? Ha? Yeah. Baka kung di dito ako, amiga. Ay, Bakal ko ito yung amiga. Kani Kasi si ito yung Jenny, grabe baka sa yan. amiga. Amiga ko ito yung amiga. Takal pa na ito niya, lain-lain ng tao. Napil lang eh. Sili nila ha. Ikaw ko magulab-gulab yan. Sige, sige nang labi niya. Kanang. What's up, bro? Tinawa na ito gabi, boy! Indutas pundo, hanag chicks na ito, boys! Daghan, nag-cheers. Inayon na ka. Chicks na ito, bro! Inayon baka nga di ka mo disco ha? Nasaktan na bigla ha? Ay,